O mga kaposo, nangita ba kamo og cake din ang disenyo daw sama sa usa ka Christmas decor? Dahil usa ka cake din ang disenyo nini daw sama sa usa ka ret. Among naila-ila ang usa ka negosyante diha sa Dakban sa Mandawi nga nakamugna sa maong disenyo aron kining haom ning panahon sa Pasko. Tara ato kining tan-awon. Ning panahon sa Kapaskuhan, busy halos ang tanan sa pagpanikay-sikay. Naay giandam nga pagkaon alang sa pamilya na usay mumugna og mga pagkaon nga pwedeng irigalo o sawan sa mga barkada. Usa sa mga himalita ning holiday season mao ang mga cakes. O garon mas makadani sa mga mamalitay, mas nindot kung ang disenyo ni ini nagasimbolo usab sa Pasko. Sama na lang sa mugna ni Emery Uy Mendoza, diin ang iyang gibida ang iyang cake nga wreath ang disenyo. May mga cupcakes, mga edible decorations ug icing. Unya, giporma ang mga cupcakes ug gibutangan og icing. Susama sa sagbot ang porma ni ini ug kutigyod nga himuon. Human mabutangan og icing, iya kining gibutangan sa nagkalain-laing edible designs. May giporma og ribbon ug anaw say susama sa porma sa Christmas balls. Ug mao na kini ang finished product nga mapalit sa tag 650 pesos ang matag box. Nawala ako kanang nangkat ba ng wreath ng Christmas wreath. So nagkinta ako paagi sa paghimo, sa pag-design. Mo to nakakita ako nawala lang pag ko inana, experiment tato na porma. Matud ni Emery nga mahiligon gayud siya nga mag-bake. Ug kun kaniadto siya lang ang tighimo ni ini, karon aduna na siya'y mga trabahante. Kasi the art aning baking so nag-learn ko how to bake, how to make fondant, how to design. So hantod nga ni grow sad ko with the business. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.